Nagaanhin na bumuaning lugar nindot nga view ug tubig nga bugnaw. Ug naa po sila gitawag og mainit nga tubig. Dili lang kana makita sa kalapagan nga gitawag nila og Pangyan Falls. Lain pwede ato sakop ni siya sa Davao Oriental dahil Mindanao. Sa tanan naliguan ako nga falls mga kaimjino. Kita og grabe ka kusog sa agos sa falls nga akong nakita mga kaimjino. O grabe kaayo ka adventure mga kaimjino. Kita manimo ang dalan nga padulong ka sa falls no. Pero nalang pinasilip mga kaimjino. Kang gihanan nga padulong sa falls murag unsafe gud siya. Pero ingon nila mga ka-MG na daw tungod atong hitabo nga bagyo no. Nga ni kusog ang tubig no. Mao din ni akong giingon no nga perting kusuga gyud sa makita gid nimo ang lalaki nga naligo no nga mura gilabay og bato ang lalaki no nga naligo. Dugnaw ug bugnaw kayong dinhing dapita no. Makita sa mga bato nga lumot-lumot na siya. So mao ni siya ang nangaligo dinhi mga ka-MG no. Makita nimo nga daghay mga nagbisita og mga vlogger nga nakita nimo dinhi nga ninianhi diri dapita mga ka-MG og nagpa-picture pud ita noon di ka magbahay sa imong entrance ga 20 pesos dinhing dapita no. Nindot jud kayo siya view no, maka-refresh sa imong hunahuna kung ani ka aning dapita. So unsa pay gilangan anhi na mo dinhi panuway na mo. Nindot dinhi i-held ang imong okasyon no sama sa birthday pagbanding-banding moy lingaw dinhing dapita gid mawala gid imong stress nga gibati. Ini nga part mga ka-MG no naglisod mi og pauli na noon kay lisod mo gud siya kay paubos ba. By the way mga ka-MG ang ubos dayani mga ka-MG no naay mga cottage. So ang ilang cottage murag 300 pesos ang isa no. Ug mao ni siya ang gitawag lang mainit mga ka-MG makita nimo sa video kanang mga naligo nga murag swimming pool mao to siya. Kompleto dai sila mga ka-MG no naapoy mga kantahanan diri no bijukihan. So kini day nga travel mga ka-MG no duha day ka destination atong giadtuan no. Ang isunod na atong adtuon karon mga ka-MG makita ninyo dinhi ang pinakanindot nga view nga akong naadtuan. Kung sa kanindot atong naadtuan nga kanina nga kini pud mga ka-MG lahi pud ni view pud ni nga mura pud kag nagdutaw sa panganod ba. Kini nga lugar mga ka-MG no perfect kayo ni sa mga mag-uyab no. Di pud pa kansi ang magtiayon pud. Maong nakaingon ko dinhi mga ka-MG nga perfect ni sa mga mag-uyab o magtiayon kay naay mga picturanan dinhi mga ka-MG no. Og naapod siya Sea of Clouds nga gitawag nila mga ka-MG. Og dinhi kining may kamot mga ka-MG tanawa makita nimo nga pertig yung habuga no makita gid nimong ubos og tibuok lugar ning dapita. Og mangutana ka unsa na nga lugar ang naa sa ubos makita nimo nang Maragusa. Asa jud ko yaw-yaw ani mga ka-MG pero wa pa ko kaingon sa inyo kung unsa ni nga lugar. By the way representing Calamba Farm mga ka-MG dinhi lang sa Maragusan makita mga ka-MG. Kaabalo ko mga ka-MG nga daghan ni nakaanhi dinhi mga ka-MG no. Ako day first time na akong anhi dinhi. So na surprise jud ko sa kanindot sa lugar og sa view. Kini day siya ang pinakatuktok no nga bukid sa Maragusan nga makita no tibuok nga lugar. So makita nato dinhi no akong gi-flex no lugar no mao ni siya. So makita gid nimo ang tibuok Maragusan mga ka-MG. So shout out day sa tanang nagaanhi din no og sa mga mulaag. Shout out sa inyong tanan og shout out mo sa akong mga supporters ug followers no. Maayong buntag sa inyong tanan og unta sip mo kanunay og dinhi lang taman mayong buntag.